Naa di kay kabit ha, ikong kuan sa mama. Be! Mga bata ha! Magtusok pa sa kan! Amo adto na ka? Bang. Ah, sige, sige, kay magluto pa pud ko karon. Pahuwas-huwas ko sa kuang hangover kay daghang kay punaon ang basakan. Ah, mao na, sige man kag inom gud. Kanang barkada, mayra ba yung nagnay kwarta? Sige, padayon pa na yung sige inom. Mo resulta na nakadugayan. Sige, kay magluto na ko. Anong nagdala man kag helmet? Ah, kaning helmet? Oh, maniuso ron kay mo man akong ano kay aron dili maigo sa init ba. Sa to. Ah, sige, sige, kay magluto na ko. Ma, asa si Papa? Wala lagi sa kwarto. Ah, ito nagbasakan, magpahuwas daw to sa iyang kahubog. Ma, moapas kong Papa, ma. Kay luoy ba kay to? Karon tang amahan na ka, nakoy plano si Muha. Ita gining kuan eh sige ra tag inom. Di pandaghanag punaon. Ay, at bata oy. Imbis na pa ko'y pang wristback tong 100 dako gi. Kuha pa gyud. Pantay ni kitong bata ato niya atong mata atong niya. Puna sa ko eh. Sa mananom diri nga daghan magkagpahak. Kita. Ih. Grabe. Tarong bayan, pero way tarong serbisyo. Sura jud si Papa o namuna. Impas ang karon batuon ti kabe. Mukha man ko bay basig makita ang Papa. May tagdi ko masakpan ron. Kabalos yung kunin mo papaha ka. Katuwad-tuwad pa oh. Labayon be. Yati. Unsa man tong namato bay? Yote, gidi. Kadto na po ning sipat nga bata ba? Diyan rin sa po ni ba? Lagot ko ni murong masakpan lang ta kakaron ah. Naara gyud ka diri ba? Renz! Nga Arjun nagkita. Patay kasabaan ko. Dagan ko be. Nya lang kang buanga ka. Naabot kog balay, bantay lang ka. Sige, itungkuan di ka mama kay nakay kapit. Na. Atay. Ha ha ha, sakpan ka pa. Naali kay kabit ha, ikungkuan sa kong mama. Mama di eh. Oh no. Na. Ya ate, nayabag na gyud ni ron bisik din bataan ni oh. Ate di si tata nimo ba?